ato makatag ospital, patod ka dito, kay magpatambal mag-aga. Lagi. Ang problema, kiwa pa ko'y kwarta. Asa man taan ni mag-diskarte. Ako'y bahala, na ako'y idea. Tara, sulod ka diya sa Eco Park karon. Bilitan niyo, galing niyo, bilitan niyo. Huwag sa tadong. Kay dihangap na ko. Sige nyo, lingkos ang kadun nyo. Magplano ka. Plano ta ko sa iba ito nyo. Nanapuning dua oh. Mga maramar ba ni? Ako aning hiringan be. Sunuron ko ni. Ko, kukuha kita may tambayan diri no? Ining Eco Park ba? Bugnaw kayo ba no? Lami kay sa feelings ba na naata diri karon niya. Panginhangin ta ba na daghang mga tao. Saan man na ito ni Iwa? Matay kwarta. Ayaw ka bala ka. Ako'y bahala. Paabot ta sa grasya basin daig na maabot karon. Nanay mahulugan og pitaka. Huwag ka ba lang? Nah, tandamay mo yung tawnahan eh. O ni di malas karon kung adlaw ba? Puro lawa ka ba no? Ay, ambot nimo. Wow naman! Wow! Wow! Korta, pitaka. Ako'y punit. Ako. Agay! Mapriso ka! Tunga ta ha? Ako na nakakita na. Sige, tunga ta. Ako'y tago. Diri ni. Nawa ko kita ka. Nahulog. Asa gyud ka to nahagbong da. Stiglan mo ko'y lain kwarta. Diri gito nahagbong at tuon bi. Bus, kita mo sa pitaka, bus. Diri gito bang dalawang bus ba? Amo gito ipon, bus. Magamit mo ng bus. Kaya hospital si ipon ba? Sino si itlog, bidan na. Diabetes pag yun. Maluy, taon mo iuli, taon yung pitaka, bi. Sige na, God. Kaya mo dalawang sasakyan ba? Hospital ba? Sige na. Ito yan. Boss, maluy mo, boss. Sige na, boss. Kamit, kikita yung tubos. Nah, may kabaluan na sir kay kita amin ni agi mo pero kami kita ni nahulog pitaka. Not good. Ikaw, boss, bakit kakita ka, boss? Iulit taon to, boss, bi. Kay gamit ko kay taon to mong senior, boss. Amo ipagawan sa ospital. Huwag ka ba lang? Maluoy taon mo kay pang-operasyon magutahan to sa danlak ni senyor. Pasing kakitaan ninyo ba? Pila na to sir. Luya din ninyo sir no. Sir, ay. Nah, taon man ni. Pila day sulod na to sir. 50,000 lagi, sir, kay pang-operasyon. Kumbali atong mga tao eh. Ito eh. Ato na lang siyang tagaan kay Amutan lang na to. Katong nakuha na to gahapon. Ato na lang ni ihatag. Kilain ba? Ano kilang na imo? Ara, 5,000. Matuwid. Salamat namo. Salamat kay. Salamat kay sir. Dako laking tabang ni sir. Looy May mo sir, kayo buday ka. Ato sa ko, sir. Hala sige pag-amping daw. Kini dako ada itong kwarta uy 150,000. Tiba-tiba gini ron. Tara koy. Tara kay bayaran natin atong klaro bog 150 bagi sulod dali. Tara. Bibi abrihan. Sama na ni. No! 150 ani. Hindi totoo yan. Napandamay ng trabaho ani. Sayang kito tong GC. Pandamay dami katong GC. Mga bata man ito ko di. Agam! Marama man! Na! Saan? Nanatay kwarta pang upira. Tara, tagan. Run.